Napatay ang usa ka hostage taker human nagipusil sa usa ka sakop sa Responding Special Weapons and Tactics Team sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ang napatay nga hostage taker na ila sa kapulisan nga si Eduardo Pihana Andres nagpuyo sa Lubok, Tugawan, Zamboanga, Sibugay. Base sa investigasyon sa PNP Ipil nga mga alas 12 sa Udto, Mayo 23, unang misulod ang hostage taker sa usa ka insurance company nga kilid ra usab sa Land Transportation Office LTO nga nahimutang sa Purok Tubod, Tiayon, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Nasayran nga bilingkod kini tapad sa usa ka officer in charge sa baong insurance company ug nangayo og tabang kay dunay gustong mopatay kaniya. Nasayran nga usa ka ahinting babae sa mong insurance company ang misulay sa pagsira sa pultahan human nga iyang makita nga armado kini apan kalit lang siya nga gibunlot sa suspek o gitiunan sa kalibre 45 nga pistola. Tungod diadto bidagan ang OIC sa insurance company padulong sa LTO aron mangayo og tabang. Giguyod sa suspek ang babae padulong sa usa ka medical clinic diin ang mga trabahante sa clinic naglumba og panago sulod sa CR. Samtang ang suspek nagtion sa ulo sa hostage gamit ang pistola, padayon usab kini og pangayo og tabang tungod kay adunay gusto nga mopatay kaniya. Iguyod na usab sa suspek ang iyang hostage padulong sa usa ka building tabok sa National Highway diin akto usab nga bidangat na ang mga may responding nga SWAT team sa PNP Ipil. Tubikan sa pagsigi og lihok sa hostage taker, nakakita og higayon ang SWAT ug gipusil ang hostage taker sa makausang higayon sa ulo niini. Daluwas ang babaeng hostage sa panhikabsan sa kinabuhi ang hostage taker tungod sa igo pinusilan sa ulo. Na-recover sa crime scene ang usa ka kalibre 45 nga pistola nga dunay 5 ka mga bala ug usa ka steel magazine nga dunay 3 ka mga bala. Sa gihimo nga investigasyon sa kapulisan, nakumpirma nga ang suspek sa wa pa bahitabo ang hostage drama, una na kini nga nang hold up diin ang biktima iya pang gibunalan og pistola. Human sa hitabo misakay kini og gipasayro ang motor cab og miadto sa LTO compound din nahitabo ang pagpang-hostage niini. Padayon pa usab ang gihimo nga investigasyon sa kapulisan sa bahong hitabo. Neptali Batulino, Newsline Philippines. Stay safe.